Matay ito nga. Ito, nindot kayo, di ba? Ang uban kay dagat raw. Oh, dagat. Ipahubuon po ka na mo sa haywa na. Yabag. Paano, magdana may sirina, yung ambak na. Sirinang gamidyas. Nananaw, dagagkuha din. Videohan. Tara guys, nakakuha. Ulang. Basta limanguhan pa mandado yan. Basta limanguhan pa dito. Sige, ulang-ulangan Andre oh. Kung limango lagi, limangra. Pugong. Pero na yan oy. Pag-edit pili mo kuya ko na. Oh. Mili sa mil guys.